Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Para kanato unsa may mas labing mahinungdanon o importante ang gawason o ang the outside appearance sa tawo nga atong madayag, atong makita, o ang interior o ang nga batasan sa tawo nga dili nato makita o dili madayag. Unsa may pinakamahinungdanon niini? Kasagaran kanato mga tao una gayatong tan-awon kun unsa ang appearance sa tawo. Mo'y una nato mamatikdan. Usahay base sa appearance, usahay makahukom tadayon, maka-judge tadayon. Pero para kang Jesus, para sa Ginoong Hesukristo, kanunay nga iyang gitagaan og importansya og mahinungdanon ang unsay naa sa sulod sa tawo nga dili makita. Ang unsay naa sa kasing-kasing og sa hunahuna sa tawo nga dili nato makita. Kay para niya magunsa man ang kaanindot, magunsa man ang kamaayo nga atong nahimut kung din kita nahimutang kung unsa kaanindot o kagwapo, kagwapa, kamaayo sa imong balay, kadaghan natong salapi, kadaghan natong kabtangan, kung ang atong kasing-kasing o ang atong hunahuna, hugaw o toxic. Magunsa man kung maayo ang atong makahimtang, kung maato ang mga butang ning kalibutana nga maghatag kanatog temporaryo lamang nga kalipay, kung walay Ginoo sa atong kasing-kasing, kung walay kaluoy o gugma diha sa tuang kinabuhi. Munang iyang gipanghimaraot pag-ayo kini mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod. Maayo kaayo sila nga manulti. Kanunay ilang mugawas nga nindot tan-awon ang ilang kaugalingon. Kanunay ilang giatiman ang ilang kaugalingon lamang nga mamahimos lang apple of the eye diya sa katilingban. But sa sulod sa ilang kaugalingon, sa sulod silang kinabuhi, hugaw ug toxic. Mo nang mingon sa Jesus, limpyuhi una ang kupa o sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Mga igsuon, karong adlaw sa kanang gikaingon, atong gisaulog ang pangilin ni Santa Monica, ang inahan ni San Agustin. You know, si Santa Monica, dili sayon ang iyahang kinabuhi nga nasinati kaniadto. Siguro halos sa tibok ng kinabuhi, puro kasakit, puro pag-antos ang iyang nasinati. Nagdako siya nga gidala sa magidikanan, gipatubo sa magikanan diya sa Kristiyano nga pagtulunan o sa Kristiyanos nga pagtuo. Apan napugos siya sa pagpakasal ngadto sa kapagano nga si Patricius nga adunay nakog posisyon diya sa katilingban, civil position. O ang iyang bana aduna say kinaiya nga kining dili matinud-anon silang kaminyoon, palahubog, kanunay mangisog, nya aduna po'y mga bayi. Ikaduha, gidiscredit po siya sa iyahang mother-in-law. Dili ganahan niya yung mother-in-law kay tungod kay naselos sa iyahang anak. Gikasilusan siya kay tungod kay possessive ang iyahang mother-in-law. Ikatulo, aduna sila anak tulo ka buok. Ang kamagulangan si Agustin og dunay manghod nga duha nga ang sa lalaki o sa babayi. So duha tulo ka buok anak. Unya ang kamagulangan pag unyang anak mo'y naghatag kaniya main cross sa iyahang kinabuhi. Si Agustin buluyagon usab nga pagkabata. So halos tibuok niya nga kinabuhi nagantos, nagsakripisyo si Santa Monica. Bisan
anaa sila sa kahamugaway nga kahimtang, bisan halos na anaa ang mga kabtangan, pero ang nasinati ni Santa Monica lahi. Apan unsa man ang nakapasustain ni Santa Monica diha sa iyang pagkinabuhi? Ang iyang pasensya o ang iyang persevering prayer. Ang iyang pagkamapailubon o ang iyang pagkamakanunayon diya sa pag-ampo. Nga unta, ang iyang anak, ingon man ang iyang bana, mabag-o, maamgo, makaamgo, o mubalik ngadto sa kinabuhi nga nagasubay gayud sa mga pagtulunan sa Dios. O gihatag gayud kini sa Ginoo ngadto kaniya. Ang iyang bana sa wala pa namatay, nausab, na-convert ngadto sa pagka-Kristiyano, gikan sa pagkapagano, na-convert ngadto sa pagka-Kristiyanos, og nahimong maayong bana og responsibilidad nga amahan. Pero usa ka tuig gikan sa iyang pagkausab, namatay ang iyang bana. Unya si San Agustin nagedad pa og 17 anyos. Si San Agustin nagpuyo usab sa kinabuhi nga immoral. Baydor, inom, binita, halos na ng bisyo na. Unya, under siya sa heresy, sa hiwi nga mga pagtuo, sa Makinian heresy. O si San Agustin, mitravel, aron pagtudlo o rhetoric, nagtudlo sa mga pagtulunan, ng mga dito sa kalugar, dito sa Rome. O tungod kay ingon ani ang kinaiya ni San Agustin, si Santa Monica nagsunod-sunod in taon kaniya. Aron niyang mabantayan ang iyang anak nga buluyagon. Hantod niya niabot sila sa Milan, iyang gisunod gyapon si Agustin. Og dito sa Milan, kanunay siyang nag-ampo. Og yang naila-ila si San Ambrose, obispo sa Milan. Og nasuod niya si San Ambrose og nahimo niyang spiritual director si San Ambrose. Ug padayon siya nga nag-ampo, padayon siya nagpailob, hangtod nga si Agustin nabag-o, hangtod nga mibiya si San Agustin sa iyang karaan nga kinabuhi og mi-decide nga iyang ihatag ang kaugalingon ngadto sa simbahan, ngadto sa Dios. Kung atong tan-awon si Santa Monica, halos tibuok niyang kinabuhi ang iyang pagsakripisyo, ang iyang pag-antos, apan wala siya mubiya diya sa pag-ampo, wala sa mubiya sa pagpailog, hangtod nga gihatag kini sa Dios kaniya. So unsa man daay dinhi atong makita kung unsa gayud ka mahinungdanon, kung unsa ang naa sa sulod sa tawo, kung unsa ang nasa kasing-kasing sa tawo ug sa hunahuna sa tawo. Siguro kung kitang nahimutang sa kinabuhi na Santa Monica, unsa ka atong buhaton? Kung atong bana palahubog, kung atong asawa buluyagon, kung atong anak buluyagon, unsa ka atong bation, unsa ka atong buhaton? Halos tanan pagsakripisyo anaa kanato. Makaagwanta ka ta kung makasinati kita nini mga kasinatian sama ni Santa Monica. Pero unsa may gitubag ni Santa Monica nini mga kasinatian ngayahang nasinati? Walay lain kung dili lang ang pagpailog o ang pagkamakanunayon diya sa pag-ampo. Munang wala niya tagag dakong bili ang mga material nga butang ining kalibutana. Kung dili ang iyang gitagag dakong bili kung unsa gayud ang mga butang nga maghatag og tinuod nga katagbawan. Ug mao kini ang tawag ni Jesus ngadto sa mga Pariseo, ngadto sa mga magtutudlo sa balaod. Mao kinayang awhag nga unta kini mga tawhana mabag-o usab. Mamahimo sab maanindot dili sa gawas, kundi manindot diya sa sulod. Sila makasing-kasing. Ug dili lang kay ang mga Pariseo ang gitawag ni Jesus sa pagbag-o sa kaugalingon, kundi kitang tanan. Gitawag kita sa Ginoo sa paghinulsol sa tumakasalanan, sa pagbiya sa mga butang nga dili makatabang alang sa tong kaluwasan. Kitang tanan giawhag sa Dios sa pagbago sa tong kaugalingon, sa pagbalik ngadto sa matarong nga dalan. Dili nato ikalimod
O dili ta magmalinis dinhi, dili ta magpakalimpyo dinhi. Bisan ako, dili ko magpakalimpyo si pare. Aduna tay pagkahipokrito sa tong kaugalingon. Muna nang kinahanglan kita og panabang sa Dios. Ug ang Dios kanunay nagtawag kanato sa pagbag-o aron kita makatagamtam sa tinuod nga kinabuhi, tinuod nga katagbawan. Sama ni Santa Monica. Sa iyang pagkamakanunayon sa pag-ampo, sa iyang pagkamapailubon, nabag-o ang iyang bana, nabag-o ang iyang anak, nga si Agustin. Mga igsuon, walay imposible sa Ginoo kung kita mapailubon o magmakanunayon diya sa pag-ampo ngadto kaniya, diya sa pagpangayog tabang ngadto kaniya. Kung unsa man ang makasinatian nga itong nasinati, nining kalibutana, padayon kita sa pag-ampo, padayon kita sa pagkamapailubon, o maninguha kita nga itong malikayan ang kinaiya sa pagkahipokrito. Aron sa ingon, kanunay kitang kahimutan sa Dios, o ihatag gayud sa Ginoo ang atong gikinahanglan matag adlaw, di sa tagsa kakinabuhi. Inubanan ni Santa Monica, pangayo nato kini nga grasya sa atong pagpadayon ining santos nga misa. Amen. Amen. Palihog manindog.